So hi guys, for today's video is yes, magdala day tag kaning pizza kaning pizza niya. So dali na padugayon kay ya kay ni siya mulakaw. Yeah, hala nalagi ni ani oy, lami kay puspos. Wait. So let's go. Matamad to kadugay pud ni oy buang ani. Asa man ni? Scott. Dali. Unsa man ni mga pizza oy magkuan? Wa na halin. Unsa na? Hoy, dugay. Nako. Dugay ani oy. Unsa to? Welcome to my bahay. Saba oy, magtai. Dugay mabot ba? Waday ta mga to pagdali oy. Kaya ya. Dami. Yes, I know. Ay, dagan lagi gulwis kahulog. So nabukog. Ay. Saan ni? Isay connect sa pizza katong sa Papa Pizza. Ano sa to? Jumping out of the scan. Di dapat nga na. Pagdali, uy, buang. Ang kagtai. Iya mo da mo ambak ko. Uy! Shit! Go, ay! Naku. Ay. Oh, lagi kabalo na lagi ko. Nahulog ko. I know. Ah. Uy, ako sabot. Ay, loading na ano. Kaya ipos-pos. Jump! Ni, ana jud oy, basta gwapa kabalo mo amba. Ay, iskot. Nako. Unsa man na uy? Naipit? Wow. Watay daghanag namatay oy. No, di na kailangan. Kabalo na ko. Daghanag nangamatay oy. Magtai tapos sila. Oh! Hapit ka, buang ka. Jump, kalag. Awan lang jud. Ah! Go eh. Ano kagtai ano oy? Dali. Ka-OA mo ambak oy, pinakyut-kyut pa. Oh. Dali oy. Ngayon magambak ko, di kayo magkuan. So wala na day kay kauban. Dugtong nako kaya yan ni ay gang. Yes, importante gwapa ta mo ambak. Ah, nge. Mambak lang jud uy. Sama ni uy. Unsa man jud? Ah, dahil oy, lagot. Mbot ni mo oy. Naman day ka. Suka oy. Suka. Dali wala ta kula. Bye lab. Nge. Mahulog ang ka. Shoot ka. Hoy, ilati ko. Sige lang, nga na dyan. Ay, biskot. Wala pa gani. Kapag ganito kambak, nagka. Okay, fine. Bili na kumutang. Ay, napamanday siya. Bikog ako na lang. Kung ka na lang. Nga na ka mag-ambak ko. Di kay OA. Tanawa. Ulog na pud ko. Buang. O lagi. Mana uy, sige kuan. Papap dol. Nawa. Biskot. Kakit pud mo ambak ka. Uy. Ambak uy. Buang. Chat. So. Di naman takakuan uy. Nami kay puspos ay. Jumping out of my bed in the car. Nako. Lagot. Magkagkuan uy ango. Ano magamba ko? Ngana. Ikay. Pina-OA. Nako. Balik tapos ambak. Ana. Man ka nakatoon na. Kung ako na lang di ay. Nge. Ay. Biskot. Hapit na gani. Isa na lang. Hay. Nagka. Samuka ba ninyo uy? Kaning sig. Oh, wala pa na ha. Oh. Na. Lagon. Na. I wanna see
see you happy. Basta ikaw, ako ang one and only. Nge. Basta nga na uy, buang. Kagango. Ay! Happy ta lang, doa na lang. Shit. Ana. Tapos ambak. Oh, kabalo man day ka mga ambak. Oh, no. He's here. Oh, lagi kabalo mo. Saan na? Okay, fine. Basic lang. Kaysa naman. Basic lang na, uy, buang. Ako, din mahadlok. Yay, kinsa day ka, kadlokan. Ew, what the fuck. Basic lang, ana. Ala! Ana, gani ko. Piskot, hi, love. Gilat juday ko niya, ay. Gilat juday ko. Ha? Wag gani, nagdikit. Pauwi. Ay. Di lagi ka niya mapansin kay mong agtang nagsinaw, piskot. Hi, love. Bulati ko, love. Love. Bulati ko ba? Hi. Hi. Piskot. Kilang sa bagay, people change. Nge. I can see you. Pagdali, oy, buang. Pagdali. Ano to si Queen? Dali, piskot. Pagdali, buang. Kalit-kalit atong sulpot to ron. Awa na. Patay na! Patay na. Di mag-agi. Piskot na. I can see you. Oo, lagi. Bulo, lagi ko. Asa di mag-agi? Wait lang. Liliyon sa daw na ako kung mag-agi. Ay. Ay, wala pa gani. Uy. Sige lang. Uy. Hi, love. Love, uy. Hindi na kamansin. Sige lang. Sa bagay. People change. Ay! Tabang. Buang. Saan ako? Piskot ka. Naman mo, uy. Di mag-agi, no? Wait lang. Dagan, uy, bala na si Batman, uy, buang. I can see you. Di na ka makita, makagangok. Makita man gud ka. O di man ikaw akong gipangita. Ay! Iya, tatabi ka na. Kung siya baka sa ano. Dapat lang. Pati magmamaya ba ko ito niya? Di mag-agi. Biskot. Pati lang, tabi. Hala, uy. Sa may pizza daw tabi. Kay basi. Tabangan tanig kaon ba? Oh shit. Pagdali, uy! Day ningit-ngit. Kaya di man ikaw. Sis, hi, love. Ano? Pagdali. Sabay na lang din ako ni. Papadili, para maanad ko. Yes. Ano man kapadong love, uy. Ibili naman ko ni mo. Ay, ko ibilin. Putik. Ibilin ko niya. Piskot. Yes! Nakapasar ko. Thank you. Naman ka, uy. Hoy! So, ay. Hi, love. Piskot. Sige lang. Patay lagi tang duha. Buang ka. Ay, nalagig langoy diha. Patay gihapon ta. Piskot. O, lagi. Uy! Wow, ha? Nga lang dae. Nga na dae. Ka-basic. Wow! Oo, mag-giang, uy. Tatuk. Ang agtang sa jod. Ang agtang sa jod, ang agtang sa jod. Basi, hadlok sila. Daay. Biskot. Ay, kubiyaba, buang ka. Yes. Dali, uy, mahulog lagi ka. Awa lang. Kapoy, bisigig balik, ha. Na, Scott. Scott man, sige lang. Hala. Basta, importante, gwapa taong. Oo, lagi. Ano ka palabot, uy? Nanam. Ay, mukanta dayta. I wanna see you happy. Di ta mahulog, uy, bullshit. Ikaw lang, ako ang one and only. Wala dahil, ha?
Ambak uy, buang katanga. Dali, kauwi po mo ambak, pinakyut-cute pa oh. Biskot. Saan eh? Wow, maasa. Saan eh? Sila. Saan eh? Para sa maning banyo uy. Oops, naaday siya. Ngit-ngit lagi yun magtai. Touch the... lagi, di na lagi. Jump. Ay, hindi ako jump uy. Biskot. Gagot ko eh. Wala na. Hi! Uy, ikaw manday na. Hoy! Uy, buang, ikaw manday na. Magpalit ko, te. Ay, call. Palit ko. Biskot, di man mamansin. Oy, sige. Hoy, magpalit ko, call. Call! Biskot. Yung chef ko dani ba? Kaya na ko sa mag-ambak. Palagot. Oh, ambak. Nakita na ako. Oh, ambak lagi. Oh, ano to akong uyab? Ala. Ano sa man eh? Oh, patay. Ano man ta? Bibilin ako nila baka lagot. Dagan. Nga to lang. Wala na sayon ay lisod ha. Nga to lang jud. Nga to lang jud karlisod. Wala na sayon. Wala na mas ay baliktad. Wala na mas ako wala pa gani ha. Wala na mas ano daha lisod ha. Nako. Sana. Di man ko daganon pag gani na oh. Awa lang. Di ba? Maas kay na wait. Maas kay na uy. Nako. Amano dia ka mahina signal o sugan mo. Basta alas 12. Yeah. Biskot. Oh, she Minecraft. Naka OA. Yes, ay patay na pud buang. OA pud magpahulog oy. Nagsugod na pod. Bismillah. Pisti man oy. Wala na mas sayon daha ha ay lisod. Nako. Magtuon mo oy. Hi love. Alaka. Biskot. Nga naka jumping. Jump. Shit. Katanga po dani mo ambak oy. Magtai. Ibig silang kapatay. Anay kaundangan. Ito man na, uy. Samok. Samok sa akong gibati. Ka-OA. Talalala. Nye. Ay, nagka. Nakong sabutan ni, uy. Ikay siya'y puspos. Ina po ni may escape lang. Ikay, nako. May escape lagi ni. Ay, kabala ka ba? Basic lang man de. Ay, uy. Uy lang jud mo ambak ang ako Magi ano. Is nako. Unsa ni ba? Uda ko pa tong time. Kamadagan. Hi love. Hi love. Ikaw lugoy. Gaba. Tanawa? Nawapisti. Skut na uy. Lagot na. Ganda na. Ano sa ka? Uy, katok. Basic lang. Uy? Tanawa? Scott. So. Dali na, pagdali. Next. Naku. Hala, uy. Nagsabay dyan may kamatay. Deserve. Pagdali, uy. Naring. Pagdali. Ay, naku. Wala dyan ko giulat niya. Ay, kalagot. Dapat, sabay tayong matay. Sabay pa. Nako. Skat yun eh. Nana siya sa taas. Tanawa.
Nag-Superman na ang bae ay. Buang. Ligaya ba ni kalagot. Uloy sa lang aesthetic ay. Aesthetic. Piste. Aesthetic dyan. Ang agtang sa dyan. Oh. Nako. Kalugoy. Anak jud mo daw. Uy, shit. Shit. Ano, di mo ambak. Ay, dapat. Kailangan jud ka daw. Pisti ka. Uy, hapit na. Hapit na, uy! No, hapit na ka mabuang. Shit. Sat man uy, tugaya mapasar. Di naman. Ay, piste. Dugaya pag makabangon. Yes, no. Saan nakalog? Dapat nga na paglingi pod. Shit. Ay, nagko. Pila na lang. Pwede na. Iskat. Dapat di ka malingi sa ubos. O, di ka mahulog. Anak lang, Jod! Nako. Uy, pwede sa din na dito sa ubos mo. Sige. Ay, lisod Jod siya, Lipay-lipay pa Jod ka ha. Pwede yung basher. Na! Piste. La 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 la. Buang. Mangkagpan eh. Kagain na bitaw, hapit na. Sa wakas, isa na lang, Jud. Ay, napada ay. Sama na, uy. Napo sa taas. Uy. Oh. Ah, shit. Buang. Ko. So, piste nakalampas na Jud ko. Nako. Skot. Lahi na pod ni ay kalagot. Saan pod ni? Wala na ko gipakita tong kung nakalampas for sure Jud. Ambot. I wanna see you. Piste. Oh. Ish. Uy, wala na isa yun daha. Ay, lisod daha. Wala na mas lisod. Piste. Up. Ay, baliktad man kaguto ko. Awa. Ay, naugoy. Bunlok. Ihulog na yun unti ka. Up. Kagango eh. Sige. Hala, naipit siya, day. Naipit. Balok. Ay, sabitog saka, uy. Ang agtang sa Jod, ang agtang. Naipit siya, day. Uy. Ay, kung nagmang sa imong masaka ka. Saka, uy, balok. Ay, naipit pod ka, ha. Pauwi pod magkukan, uy. He's here. Nasha? Yes, Nasha. Pagdali. Ops, naday ka. Kapangit, uy. Pagdali. Iskay. Ambak, pagdali. Uy, buang. Pagdali, asa man mag-agi. Pili na po ni shit. Ano po mag-agi, uy? Ako lang lagi isa nabilin, ay. Ano may balak mo sunod? Naog ko ron, awa. Naog jud ko ani.
Let's go, bayi! Let's go! Ay, pisting. Asa siya? Biskut. Nana siya! Nana siya! Pagdali! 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 Ah. Pangitan niya. Ay, magwakwak. Pantama ano eh. Ato mag-agi no. Let's go it. Let's do it. Sa una-una, dari. Tapos, hantod pagdali, uy. Biskut, nana siya. Pagdali, pagdali. Saka na yun. Nice. Nge. Gimbol na ni. Nga na, magkuhan. Ay, balon ako. Saka, uy. Basic lang ni. Wala na ilisod ha ay. Dako. Okay. Kato lang. Kato lang. Ay, biskut. Isuda na eh. Sige gunghong, ay. Sige gunghong. Sige gunghong. Ko. Awa. Papagani. Step by step. Step by step. Step by step. Agut. Ah. Uy. Kalit ko guhulog, uy. Ako na lang isa nabili na. Yung na yung nagdula. Lagot. Mori pep. Ay, shit. Isuda ni. Yun ako. Ano sa'yo daha? Tala. Buang, uy. Giambak naman to, bulok. Ay! Aha naman mo, buang mo. Escape. You won't escape. Ito, wow. Ay. Nilagay ko kay escape, awa lang. Dulaon, gihapon ng pizza. Abi ko, magkaon-kaon lang pizza. Di man dahil may escape lang balaan ako. Nakakaon ka, wala. Diba, dili ba kakaon piste? Nakagbuang eh. So, may sigig papap oy. Papap doy. Piste. Uy! Pindot-pindot naman ni siya. Nga naman, di man mo ambak. Hi! Si Mikalim ay. Si Mikalim. Pina-aesthetic ah. Hi! Panaka-hindi-hindi pa ay. Kindig buhok. Saan naman kaya ni Red? Ikaputot. Putot man dahil ito no. Nako. Hi love! Bleb. No. Watch and... Ay. Tanawa ko. Dali lang mamatay, di ba? Iskot. Uy, dalian ninyo maabot dito. Oh, hi love. Nako. Ano naman to si... Nako, si Candy. Ah! Iskot. Sundog-sundog po si Candy. Koton. So, eh. Yung sabay dyan sa sila duha. May kalim. Ano? What's... Ay. What's... Learn. Watch and learn. So, uy. Ay, ulata ko ninyo. Ango. Matay ta mo. Uwawa? Wala nagpalibak si Mika. Matay jud. Mapit na unta. Sana lang jud. So, at pinaano imong anoy bulok. Bulok deh. Pinaano ba? Pina-aesthetic. Ay, good ani oh. Smile pa kadaha. Putot lagi. Oh, awa. Ay. Gawin na, wala na. Baka gain na dito. Dili lagi ka na. Tanawa, good ko. Tanawa. Kamusta na? Giulat ni si Mikalim, si Bagay, people. Dili nga na, Mika. Tanawa. Ay. Tanawa ko tanawa. Di laging, nakagunit pa ay. Help me. Nagsayo-sayo pa Sige. Igiulat jud niya si Mika Ay, sa bagay. Love jud niya ang isa ka tao. Naku, hindi man ko kagunit.
I-dance. Dance, dance, dance. Ay, pwede sila. Nako. Ay! Yo, Luis, ang kapatay, kapatay. Di na ka man. Hala, ikaw di ay ito. Tanga man ka, uy. Nga dayon. Uy. Uy. Uy, uy, uy. Joke lang. Ano ko sila pa dong? Ay. Yes! Nakatabok dyan ko dito. Wala lang ninyo nakita. Yes! Yes! Isa na lang. Ay, naku. Isa na lang gani. Di pa dyan matabok. Gusto na, uy. Alog. Ano lang, ay... Hi! Ay, mag-close ta. At ba yun? Ay, shit. Buang. May escape dapat ni uy. Oh, paat. Astig po ay. Wow, kahulog sa uy buang. Malaka daha. Oh, nahulog jud siya. Buang man. Ay, apil-apil. Kamu ba? Kamu jud to ha. Makalagot alteya. Sa mga Atena. Lagot. Kabilugod ko. DJ ko ka escape kalagot. Basta DJ ko ka escape. Uy, naku. Apil-apil po ninyo sa akin. Ay, di lagi ka apil, oy. Ko. Apil-apil po. Papansin sa akong kan. Oh, ano wa. No, kailangan ako. Paano ni pag-escape uy buang. Hi. Hello, uy. Hello. Ay, punta pa. Mapudong pansin ta. Hello, pabutan po ta. Hello. Ana, ganun. Digit ko ka-escape, eh. Kasi ng saon. Kailangan ko ng tulong. Kailangan akong tapang. Saon ni. Siya. Gilatan ko niya. Ay, may paday siya. Gilatan ko niya. Uy, buang. Nagbalik pa, Jod. Wow. Ay, nagbalik, uy. Katuk, man ka, uy. Nagbalik-balik, awa. Bila na dyan ko namatay, di gyapon madug. Uy! Kulata ko ha. Shut up. So, napasarday na ako kay, basta mauna to. Ay, wala ko man, miss. Step. Ambot to, basta step. Dahil na po to. Gilow-kay lang to na ako, te. Gilow-kay lang dito. Yes. Low-kay piska. Shit, wala na mas lisod ha. At paday. Buang, mga unsa naman yung mga bukuga, oy, shit. Magsya, bukog lang nabilin sa iya. Napangit mo katawa. Yan. Naman to akong gipangita, piskot. Naman to. Pangit. Yatag ninyo, piskot ninyo. Yatag na, oy, yatag na, piste. Yatag, oy, yatag. Man. Ila ko makuha. Paano ni? Piste. Ang agtang sa jod. Ang agtang. Tabo na, oy, buang. Buna. Ay, shit. Ay, nga na lang di ay ka-basic. Sige, pagdali, oy. Pagdali. Ano ka? Sige, tulak. Sige, pagdali. Dugay, yan ako. Dali mo. Saan naman yung mga kwan, oy? Mga ano? Adaday. Shot, pagdali, oy. Kadugay mag-anak ko. So. Mauday ito, so. Dali na, oy. Pag-open sa uni, oy. Kadugay. Yayaan ba niya ang elevator nila? Pina. Ano? Slow motion. Tan. Makagkatong ang botoy. Basta mauna to. Dugay. Basta na, uy. Kapoy na siyang tindog, ay. Kapoy na jud siyang tindog na mo. Kapoy na jud. Ay, sa wakas, naabot na jud ta. Nako. Ila daw to ka floor. Ako ka sa boat, oy. Boat. La. Let's go. Uy, ano man ka, uy? Let's Over go. the kitchen, yes. Nakapasar na jud. Ay, bagay. Dali, uy. Awa. Wapagani. Shit. Magdali.
Ngayon ay. Biskot. Pagdali. Over the kitchen. Ano man ay, tingluto okay kami. Sana, uy. Hala. Shit, ano na po? Akong matay. Hala, tabang. Joke lang. Ka-uay. Ay! Paulog na lang ta kay di man gyapon ta mabuhi. Bisbag. Lata jud ay. What? I wanna see you happy. Wala pa gani. Uy, sana. Ubot. Anak good. Namainhan mong agtang yan. Oh, she. I know. Oh, yan ako Help me. Oh, lagi. Biskot. Kailangan ko ng tulong. Help me. Pakadaha. Lami kayo kondisyon. La. Mapasar lagi na ako ni. Maka-escape lagi ko. Awan lang. Bigligid na yung mga likod. Oh. Ay, di na ako magkita nga agad. Oh. Asa mag-agi, uy. Mag-agi. Shit. The basic one. Ay, sa daray Ay! Oh my gosh. Ito ni? Ay, yes. I know this. Ay! Ano man ka? So guys, kaya lang taman kay bot basta nerd lang sa kay gitawag na yes gitawag na jud. So don't forget to click like and subscribe. Mao lang jud to. Oo.